So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw sa kong video. So for today's video mga bayot, manuroy ming duha sa ako ang binhi mga bayot. Yes mga bayot, gaguyod ko sa kong binhi, oh tawa. Giguyod na ko mga bayot kay. Og niya pa magpakugos siya, nabuing. Way kugusay, nga na bitong makiglaag ka. Gingnan ako siya og kanang pagbaklay ra. Manhimi aning gamayng park haning doon aning kabalayan mga bayot. Kay ug didto magud mi sa dakong park mga bayot, daghan kaayong mga bata. Kanang kuan kay ba, crowded kaayo. Maayo ning danhi mga bayot kay walay mga bata ba. Si Karina ra ay magdula karong mga panahon na. Kana inyong nakakita din ha mga bayot, mga sakyanan na. Dayon ang mga trabahante ana na din ha sa taas. Yes. Do you want to swing? So diri na ako padulawan akong binhi mga bayot, lantawan ninyo. Run and run, run. Oh, di ba? Hasang lipayas kong binhi. Kita imong short neck. Langga, close your leg. Look at here. Wow. Hibin-hibin kay kung binhi mga bayto. Ay pa igot-igot ba? Hold lang ka no, at the back. Hold. Don't hold here. Here. Okay. Look at. Wow, look at na. Karin eh. Abi na ko oy. Lira to naging bula na tikwa nga kung binhi mga bayot, ha? Okay, sit down. No, do it alone. Hoy. Sakit ra ba kay na ugma? Punta na sa imo ang tuhod ay. Oh. Look at nag. Langga, look at. Oh. Pagkalipaya sa kong binhi lagi, oh. Nak. Hoy. Wow. Ah, together mommy swing. May langga swing also. Hold. Hawak kamay. Huh? We go another one? Okay, slowly. Come here. Ah, di na ka pala mo na gawa na. Gadupa-dupa na. Nangog nag-bussers in. Ay. Siya raw sarga patuyok-tuyok ka na mga bayot to. Oh, kinsa di malipong anak galantaw ko niya mga bayot, murag nalipong gyud ko ako'y kasukaon. Day, gunit ba? Nawa na nalipong na ni mga bayot. Murag nang nakainom og usa ka sakong o usa ka garapong tuba nga bahal. O wa na nalipong na gini mga bayot to. Wa na gid eh. Nalipong ka na? Stop na, stop. Stop. Wa na lopig pa hubog. Gingnan ko niya ako yung pasakyon mga bayot. Gingnan ingon siya og mommy come here we together play. Wagyog ko hinlingkod mga bayot. Ay kay galantaw pa lang ko daan niya. Murag kasukaon ako. Lupig pa sa kay barko. Enough na nangga. We go church na. Sila ang darang duha sa bag mo ay gadula-dula mga bayot oh. Stop na. Na. We go church na. Ha? Another side? Mabalhin mi mga bayot kay nahadlok ko kung binhi na tungtungan lang iya ang tiil og unsa ngalan ana amigas perti niyang hadlokan mo siya mami ans. Nakabalo biya pud siya og kanang ans to iya ang tungtong sa iya ang kuan iya ang tiil. Wang hadlok siya. Kanya to tong pag-anhin na mo diri mga bayot nakaingon ni Karina og swimming pool na oh. Kay gitabunan man gud og blue. Kay katong hotel lagi nga gi-check-in na mo sa una sa Manila. Ang swimming pool nila perting buha ba. Gumikan siguro sa pintal mga bayot. Bayan ni Karina mga bayot to nakita siya og iring bad din ha sa ilalom sa sakyanan. Ang
Ginoo ni Karina hinya ka. Ay Ginoo kinakita og iring sa ilalom. Nak. Look at mommy no. Nak. Karine. Ang ako ang binhi mga bayot maningon siya og mopalat ko no mi og dulaan. Kanong na lang nindulaan kita mig iring oh? Hala. May duha ka buok batang iring. Ang inahan to na yung suksok na. Kumbinhi makita iring og iro. Oh, asa libaya. Was stilan Ginoo Lord. Nabi ko na. Lingkod man ni punon sa kahoy mga bayot kay giapas mi sa iyang tito. Wa mi giapas iyang papa pero giapas mi sa iyang uyuan. Dito mi giapas niya sa dito sa Picas side mga bayot kay nangadto man mi ni Karina sa Park Picas. Dito mi niya giapas ug dala siya sa sakyanan. Mao nang himpalit mi diri sa tindahan na. Pit man ang tindahan nato himpalit siya og ice cream ni Karina og sa inahan ni Karina og sa lura ni Karina.